Mayong adlaw kaninyong tanan dinha, mayong hapon dinha sa BJMP Giholngan City. Nalipay kog dako nga kita naka-continue gihapon sa atong Bible study. Kay kini ang akong kalipay nga makatabang nga kitang tanan maantigo sa pulong sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Dios nga gitugutan gihapon taniya nga atong mahibaw-an ang iyang mga pulong. Magpasalamat usab kita sa atong warden nga iya kitang gitugutan. Guys, kung makita ninyo sa warden, magpasalamat kamo gusto. O gusto usab ko nga kamo dinha magbinutan og maayo. Pasalamat ko sa tanan nga mi-attend karon. So there is a little change na gamay nga na change, pero anyways mag-continue gihapon kita sa atong Bible study. Sa dili pa kita magsugod, ako lang ipabalo kaninyo nga sige ako mag-remind, magpahibalo kaninyo nga wala ko'y tuyo nga mang-converter o mga tao. Wala ko'y makuha. Ang akong gusto lang nga kitang tanan mahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay kung kita gustong mosunod sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan ato siyang mahibaw-an. Unsa may iyang mga sermon, unsa may iyang gihimo 2000 na katuig karon. So, mao na usa sa mga reason. Pero usa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung wala siya, wala kitay mahimo. So, atong iduko ang atong ulo, o atong ipiyong ang mga mata o kita mag-istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Ato siyang hangyoon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon karon nga kami magtipon-tipon gihapon aron nga magtuon sa imong pulong. Lord, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak si Hesukristo aron kami adunay kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat nga iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang kanamo. Lord, daghang salamat sa imong pulong. Kini mao ang hangin sa among kinabuhi. Kini ang among pagkaon sa mga espirituhanong kinabuhi namo, Lord. Ang imong pulong mo'y suga namo, Lord, nga kung kami madismayo sa kinabuhi, ikaw ang makapa-encourage ka namo, Lord. Ginoo, hinaot pa ang Espiritu Santo magauban ka namo karon. Hinaot po tang imoming hatagan o kauhaw, gutom sa imong pulong. Nagahangyo usab ako nga imong i-preparar ang among kasing-kasing sa imong pulong. Kining tanan among gihangyo sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Kumusta kamong tanan dinha? Kami diri sa Regina, Canada. Nakatilaw usab mi og bagyo diri. Mga 3 ka adlaw ang bagyo. Kusog kayong hangin. Bugnaw kayo, daghang snow. Kung mag-drive ka, wala kay makita. Ang among gobyerno miingon nga kung dili importante, ayaw mo guwa sa inyong balay. Kay kung mo drive mo, pagkas dili makita ang dalan, pag dali lang mabangga, dali lang makanal, o tungod sa katugnaw, posible usab nga mamatay mo sa guwa. Ang among balay diri strong, lig-on kaayo bisag kusog ang hangin, okay lang mi. Kami so dinhi lang mi sa sulod o pagkahuman sa bagyo, paghuman sa kusog ang hangin, bisag karon adlaw tugnaw gihapon sa akong pag-pick up sa akong mga anak, sa akong mga apo di ay anak sa akong anak. So, usay malimtanan ako tungod sa akong pagkatigulang. Tugnaw gyapon kayo sa gawa.
mura og dubliho na kung unsay sulod sa inyong refrigerator or sa freezer. So pero okay lang gihapon mi. So magsugod na kita sa atong pagtuon, usa kita magtuon kay dugay-dugay natang wala makatuon, mag-review. So kadaghanan sa atong pagtuon karon mag-review kay nahuman naman nato ang libro nga John, si Juan. Nagsugod kita siguro around March or April nahuman o gisugdan na nato usab ang sinulat ni Marcos, ni San Marcos. Karon nasa kapitulo 9 na ta sa libro ni Mark. Pero usa kita magsugod, gusto na kong i-review. Gusto na ko nga inyong abrihan inyong Bible sa Marcos. O mag-review kita sa gusto na kong abrihan ninyo sa magsugod tag kapitulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and then 9. So gamay lang review para atong mahibaw-an kung hain taggikan. Okay. Aduna ko'y gamayng notes sa atong pag-review. Chapter 1 sa Binisaya, Kapitulo 1. So, abrihan ninyo magkuanta sa Kapitulo 1. Dito sa Kapitulo 1, atong natunan, atong nahibaw-an nga si Jesus nagpabunyag ni Juan Bautista dito sa River Jordan. Wala ko nagpabaptize dito pero miad to me dito sa River Jordan. Bugnaw usab kayo ng River Jordan. Dito atong nahibaw-an nga ang principle, ang pagtuo nga usa lang ang Ginoo apan tulo ka persona. Kaysa dihang si Jesus na bautismuhan, ang amahan, ang Ginoong Amahan miingon nga kini ang akong bugtong nga anak. Paminaw mo niya. So, walay la ang Ginoong Amahan miingon nga paminaw kamo ni Jesucristo. Asa man nato may baw-an karon ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo ni Jesus naa lang sa Bible. So, mao nay sugo sa Amahan nga atong paminawon, atong tun-an ang pulong sa Ginoo. Mao nay usab sa pinakadakong rason nganong gatuon kita. Kay lain man kayo nga moingon ka nga Kristiyanos ko. Apan wala day kay kabalog unsay gitudlo ni Jesucristo. Mas maigod nga na mamahibaw nimo kay lalom ang imong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo. So dito atong mahibaw-an nga sa pag-ingon sa Amahan nga kini ang akong bugtong nga anak. Og nagpakita usab ang Espiritu Santo nga ang imagery usa ka salampati pero ang mo nay Espiritu Santo dili salampati pero nagpakita lang nga so dinhay tingog sa Amahan, dina ang Espiritu Santo o dina ang atong Ginoong Jesucristo. So unsaon man nato ni ang buti pasabot usa lang ang Ginoo apan tulo ang persona. So ato ning mahibaw-an sa atong pagtuon sa Biblia nganong tulo. Og sa kapitulo 1 atong nahibaw-an nga si Jesus nagsugod na sa pagpili sa iyang mga disipulo. Dina usab atong makita nga si Jesus nag-ayo og daghang kayong mga masakiton. Siguro kung si Jesus naa karon dinhi daghang iyang ayuhon sa Omicron or sa virus karon. Moadto ta kita sa chapter 2. Abrihan ninyo sa chapter 2 sa Mark. Dinha giayo ni Jesus ang paralitiko, paralyzed person. Wala ta kay balo kung tungod ba ni sa stroke, apan giayo niya ang paralitiko. O kini gwapo unta kay ni. Ang mga tawo unta malipay, apan lain man ang nahitabo.
Kay sa iyang pag-ayo dinha sa paralitiko, giayo niya sa adlaw nga Sabado. O sa atong pagtuon gani, nga kining mga relihiyoso, mga tao sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, dakong problema kung imong lapason kung ang mga balaod nila mahitungod sa Sabado, imong dili nimo sundon. Ang usang sa mga balaod nila kung naa kay himuon bisan og magkuha lang ka og sugnod, pwede ka nang mamatay. Kay imong gisupak ang balaod ni Moises. Biingon sila, ang napulo ka sugo imong gisupak. O kining sa ilang panahon, kining mga think tank, kining mga eksperto sa balaod nila sa pila ka generation, sa pila ka gatos ka tuig, ang napulo ka sugo nahimong 600 na kasugo. Daghan kaayo ng gisugo nila aron nga maproteksyonan ang pulo ka sugo. Unsa may gitulo ni Jesus nila mahitungod sa adlawng Sabado? Unsaon man pag sa ulog ang Sabado, magtago ba lang ka sa balay, wala kay himuon? Ang gihimo ni Jesus, miingon siya nga kinahanglan nga mutabang ka sa mga tao nga kinahanglan og tabangan. Panitag kining paralitiko, gusto niyang ayuhon bisan og adlaw nga Sabado. So ang mga relihiyoso miingon nga kini siya gikan sa langit. Tungod kay gisupak niya ang among balaod. So sila ang kahimo silang balaod. Apan si Jesus miingon nga kung imo mong kay ang gitudlo gyud sa Biblia sa napulo ka sugo, ang nutshell nga higugmaon nimo ang imong Ginoo. Ang ikaduha, higugmaon nimo ang isig katawo. So, kung ayuhon ang usa ka tawo, bot ipasabot bisan og adlaw nga Sabado, ikaw na higugma nga mitabang kaniya. So, maunay pagtudlo ni Jesus mahitungod kung unsaon nato pag-celebrate sa adlong ipagpahulay. Kadaghanan sa mga Kristiyano sa karon sa kalibutan ang ilang ipagpahulay, adlaw sa pahulay, dili Sabado kundi dili Domingo. Kay gikan kini sa idea nga si Jesus miadto sa langit, nabanhaw siya sa adlaw nga Domingo. Og mikayab usab siya miadto siya sa ang Aman sa adlaw nga Domingo. Og ako kadaghanan mituo nga dili importante ang adlaw. Importante ang kondisyon sa imong kasing-kasing. Dili lang kita magsimba sa usa ka adlaw o usa ka oras. O apan ang atong kinabuhi mao ay kinabuhi sa pagsimba. So chapter 3, buksan abrihan ninyo sa chapter 3. Na kumpleto na ang pagpili sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Og siya dito nagtudlo siya nga ang tinuod niyang mga igsuon katong mga naminaw kaniya. So chapter 3, and then sa kapitulo 4, nagtudlo siya si Jesus og sambingay may tungod sa pagpugas, may tungod sa pulong sa Ginoo. Pero sambingay ni wala ko kabalo, murag dili kay nato ning gigamit sa pagtudlo sa mga Bisaya sa atong Cebuano. Popular ni sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sambingay niya miingon dinhay usa ka tao nagtanom siya mga daghang liso. Ang ubang liso sa pagtanom niya ang ubang liso didto sa kabatuhan, ang uban dito sa katunukan, ang uban dito sa dalan nga gahi kaayo, apan dinhay uban nga liso nga miadto sa maayo kaayo nga yuta. So unsa may mahitabo sa mga liso nga sa kabatuan, dili mo tubo, gahi kayo. Sa mga katunukan, wala po'y mahitabo. O sa mga yuta nga gahi, muturok, pagkahuman, makuan lang pod, mamatay. Apan ang mga liso, nga tuwa sa maing yuta, mutubog yung nagdaghan.
ang buot ipasabot ni Jesus nga ang pulong niya daghang mga tao makadungog pananglitan karon. Ang pulong ni Jesus atong gitun-an. Miingon siya, ang uban, ang kasing-kasing sa tao gahi kaayo. Usay dili modulot ng pulong sa Ginoo. Ang uban excited sila. Miingon sila, "Oh, gwapo kayo ang pulong sa Ginoo." Apan pagkagabi, pagkaugma, mawala na. Ang uban miingon, "Oh, maayo kay ang pulong sa Ginoo," pero walay epekto sa iyang kasing-kasing, walay pagbago. Apan adunay mga tawo sab nga maayo ang kasing-kasing, nga mutubo ang pulong sa Ginoo. So ako nagaampo nga hinaot pa unta nga ang pulong nga atong gitunan karon mutubo sa inyong kasing-kasing. And then sa kapitulo 5, giayo ni Jesus ang nayawaan. Nabalo mo tong nayawaan. Dinayo sa katawo nga nasudlan og yawa. And then ang yawa nahadlok sa Ginoo, gihangyo niya ang atong Ginoong Hesukristo nga musulod na lang sila sa baboy. So misulod sila sa baboy og nangambak didto sa pangpang, so nangamatay silang tanan. And then kapitulo 6, atong mabasa ang mga igsuon ni Jesus. Dito atong mahibaw-an ang mga igsuon ni Jesus. Si Jesus adunay mga igsuon. Ang ngalan nila si Santiago, si Jose, si Judas, si Simon or Simon Pedro. O adunay siya igsuon nga babae. Wala ta kay balog unsay ngalan sa igsuon. Wala ko makibalo kung unsay ngalan sa igsuon niyang babae. Pero sa kapitulo 6 giingon ni Marcos nga aduna siya igsuon nga babae. Kapitulo 7, I should say niya ng kapitulo 6, gipakaon niya ang sobra sa 5,000 ka nga tawo. Sa jutay nga supas o isda, gipakaon niya ang daghang kayong mga tao. Dili lang 5,000, kundi sobra pagyud. And then niya ng kapituluha, si Jesus milakaw sa dagat. Gipakita niya ang iyang power, ang iyang gahom. Gipakita niya ang gahom niya nga magpakaon siya daghan kaayo sa jutay lang. And then nakita usab na ang gahom nga siya milakaw sa tubig. And then moadto kita sa kapitulo 7, ang pagtulon-an sa mga katigulangan. Kining buot ipasabot ani nga ang mga Hudiyo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, 2,000 na katuig karon, ang ilang mga leadership, ang ilang mga Levites, ang ilang mga nagtudlo sa Bible, daghan silang gihimo nga tradisyon nga nawala na. So si Jesus wala motuo og tradisyon nila. So pananglitan sa tradisyon sa atong gitun-an na, ang tradisyon nila nga kung sila moadto sa tianggi, ikaw ako moadto tag tianggi, walay problema lang kung makapandol, makahinagbo ta o makabanggag mga tao, wala nay problema. Pero sa ilang panahon ang mga Hudiyo, miingon sila nga kami limpyo kaayo sa espiritu. Dili kami gustong mahugawan sa ubang mga tao nga dili Hudiyo. So ang ilang pagtuo nga kung makabangga sila laing mga tao, mahugawan na sila. Nakasala na sila, makasasala na sila. Kinahanglang limpyuhan na. Kabalo mo sa limpyo, tubig lang na sila, daghang seremonyas unsaon paglimpyo nila. Mao ni sa ilang katigulangan. Daghang gihimo nila nga wala na di ay, nga nalayo na sila sa mga pagtulo sa Ginoo. So ang importante ni Jesus mao ang kondisyon sa kasing-kasing. Bisan ikaw ako mutuo ta nga ang kung makabangga tag tawo, makaistorya, dili ta mahugawan.
kundili ang makahugaw sa tao mao ang kondisyon sa iyang kasing-kasing. Mao na makasala. So, and then that was chapter 7. Moadto ta sa chapter 8. Gipakaw ni Jesus ang sobra sa 4,000. Sa atong pagtuon, dili lang ni 4,000, kay sa ilang panahon, 2,000 na katuig karon, dili nila iphon ang mga babae, mga anak, dili. Ang bana lang ang ilang iphon. So, mao ni ilang kultura. O dito, sa Kapitulo 8, si San Pedro mideklarar nga si Jesus mao ang Misaya, ang manluluwas. Kay gipangutana sila, kining mga disipulo, gipangutana si Jesus, sa inyong paglantaw, unsa may obserbasyon sa mga tao, may tungod nako. Unsa may paglantaw sa mga tao, may tungod kang Jesus. Mao'y question pangutana ni Jesus. Ang uban mingon sila nga si Jesus si Jesus si Elias, ang uban si Juan nga nabanhaw. Apan si Jesus miingon, kamong mga disipulo, unsa may inyong paglantaw nako? Si San Pedro miingon, ikaw ang Misaya, ang gisaad sa Ginoo. Ikaw ang manluluwas. So, dito ta nahuman. Karon magsugod na kita sa atong tunan. So sa review lang, nadugay-dugay natin jutay. Okay, pero gusto na kong maibawan mo kung kamo magtuon mo basag Biblia. I am sure, sigurado ko nga kung maluoy ang Ginoo makagawa mo, o kung kamo magtudlo sa Bible, maantigo na mo. Aduna mo'y daghanang maantiguhan. O gusto ko nga kamo, dili nga kamo maayo ang pagtudlo, nga walay binuang sa pagtudlo, kay ako mong gitudluan. So, usa sa mga butang nga ako mong tudluan, nga mahitugon ining kapitulo. Sa original nga Bible, mga 2,000 years ago, mga 2,000 na katuig karon, walay kapitulo na. Maunay tinod, walay kapitulo, walay bahin-bahin. So usay lisod-lisod magbasa. Apan sa usa na kalibo karon, mga 1100 AD, mga usa ka libo na karon, dinay usa ka tawo nga iya ning gibahin-bahin. Gihinganlag in English chapter or kapitulo, og adunay versikulo. Gibahin-bahin niya. Pagkoma dito ang mga nag-translate, naghubad sa Bible, gisunod na lang pod nila ang pagbahin-bahin sa Bible, kanang mga chapter, mga kapitulo, ilang gisunod. Kadaghanan maayo, eksakto, kadaghanan gyud. Apan naay talagsa nga dili maayong pagkabahin. Nga unta ang usa ka kapitulo magsugod og nianang dapita. So kini usa sa mga butang nga na problema nga magsugod unta ang chapter 9 dinha sa pinakakatapusan sa chapter 8. Dinha unta bahinon ang kapitulo. Pero sige na lang, magsugod kita sa chapter 8, sa pinakahuli, at the end of chapter 8, sa versikulo 34 sa chapter 8. Di na unta magsugod ang kapitulo. So, di na ta magsugod karon. Versikulo 34, nanabo mo din ha. Akong basahon. O gitawag niya ang panon sa mga katawhan. Daghang kayong katawhan, kay kabalo kita nga daghang maminaw ni Jesus. Uban sa iyang mga tinunan, og nag-ingon siya kanila. So nagsugod sermon ang atong Ginoong Jesucristo. So mao ni yang sermon, mao ni yang teaching nga gusto sa atong amahan nga maminaw ta niya. So okay, mao ni yang gisulti. Kung kinsa ang buot musunod kanako, kung kinsa tong gustong mahimong Kristiyanos, magdumili siya sa iyang kaugalingon.
Magdumili ang buti pasabot ni Jesus nga ang pinakaimportante sa iyang kinabuhi mao ang pagtudlo ni Jesus. Nga ang iyang kaugalingon, ang iyang gusto, ang iyang lawasnon nga mga gusto dili importante. Ang importante ang espirituhanon nga gikinahanglan sa tao, miingon siya. Pag dumili siya sa iyang kaugalingon og magpas-an sa iyang cross og mosunod kanako. Karaghanan kanato nahibalo ni ining bersikulo siguro kay ang ubang mga asawa akong madungog sa bata pa ko nga ang akong bana ang cross nako, or miingon siya cross ang akong bana tungod kay palahubog, kusog mo inom, kusog manigarilyo, kusog mo musugal. Siya ang cross. Usay ang mga miingon siya akong mga anak dili mo tuos, kini siya ang cross. Teenager. Ang anak niyang babae nagsuroy-suroy. Moabot na sa balay gabi na. Ang lalaki pod, mga lalaki nagbinuang. So ang inahan moingon nga siya kining mga tao na ang akong cross sa akong kinabuhi. Apan tan-aw na to unsa maning cross may tungod sa atong Ginoong Kristo. There is a relationship, adunay relasyon. Unsa maning cross? Didto si Jesus gilansang sa cross. Unsa may nahitabo didto sa cross? Sa iyang pagpalansang. Ang atong mga sala. Past, present, future nga mga sala nato gibalin dito sa cross ni Jesus. Iyang gipasan ang atong mga sala. O unsa may natabo, ang iyang pagkamatarong iyang gibalhin nato. So mo nay double nga gihimo, doble nga pagbalhin. Ang atong sala gibutang dito sa cross. Ang iyang pagkamatarong iyang gibalhin kanato. Aron nga paglantaw sa amahan kanato, ang makita sa amahan mao ang pagkamatarong nato. So kung ikaw ug ako mutuo ug mosalig nga ang atong sala gilansang didto kauban ni Jesus, aduna kitay kaluwasan. Mao nay usa sa simple nga explanation nga gipas-an niya ang atong mga sala. So kinsa may makapas-an lang sa atong sala? Kinsa may makuha walay lain kundi si Jesus, ang atong Ginoong Kristo lang. So dili ta makaingon nga gipas-an ako ang sala sa akong mga anak. Kay dili kita makahimo niana. Bingong kita nga ako nag-antos ninyo. Apan dili kita makaluwas sa atong mga anak. Ang atong Ginoo lang makaluwas. Atong dalhon ang atong bana, ang atong mga anak didto sa cross sa atong Ginoong Kristo. So mao nay usa sa mga simple na explanation, pero daghan pa gyud. So moadto ta sa versikulo 35. Kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi. Kini bantayan ninyo. Si Jesus adunay duha ka klase sa kinabuhi. Adunay kinabuhi nga yutan-on. Mga kinabuhi lang nato dinhi, mga temporaryo lang ni. Dili ni mulungtad og daghang kaayong tuig. Ang usang kinabuhi mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Kanang langit nun nga kinabuhi. So, ang atong Ginoong Kristo mao ni iyang bote pasabot unsa man ang mga kinabuhi karon. Mingon si Jesus 35, kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi niya dinhi ron, mawala kini kaniya. Kung ang pinakaimportante sa imong kinabuhi mao lang kining yutan-on dinhi, kining temporaryo, mingon siya mawala kini kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan, iyang giingon. So duha ka klaseng kinabuhi. Og mingon siya, og bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, og
duha og sa maayong balita kini maluwas niya. So, ang bod lang ipasabot ni Jesus, ang pinaka-importante sa imong mga desisyon sa kinabuhi. Ang priority sa imong kinabuhi mao ang espirituhanon nga kinabuhi. Kay kana ang mulungtad og mulungtad og eternal. Ang atong kinabuhi karon gamay lang ni. Mga ako 72 na ako. Gamay lang kinabuhi. O mingon siya, unsa may imong importante sa imong kinabuhi? Kini bang yutan-on dinhi? So maayo kayo ni. Kay bisan og pobre ta dinhi sa kalibutan, daghan tang sakit, daghang problema, gaanto sa gusto. Mingon si Jesus, gamay lang na. Mas importante ang kinabuhi nga espirituhanon. So adunay pulong kini makaluwas kaniya. Versikulo 36. Kay unsa man ang kapuslanan, miingon siya, unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibok kalibutan. Unsa may kapuslanan kung usa ka tawo maangkon ang kalibutan, buti pasabot kung maangkon niya nga daghang kwarta, graduate sa Silman University, dakog edukasyon, principal, supervisor, dakog yuta, daghang kalubinhan. Apan ang atong kalubinhan karon na napuril na, daghang naputol. Ang akong mga gamay nga lubin naputol, ang gamay mangga na naputol usab. Miyon siya, unsa may kapuslanan kung maangkon ninyo ang tibuok, ang daghang kaayong lubi, mangga o yuta, dako kay balay, og miingon si Jesus, og mawala ang ilang kalag. Wala importante. Kang imong kalag importante kayo. Kay usahay gud kung dato ka kayod, ang imong prioridad malimtan nimo ang mga pobre. Usahay tungod sa imong pagka-busy, di na ka kinahanglan sa Ginoo. Muingon ka nga dili importante kay na ako'y kalipay diri. So miingon siya, kung mawala na, unsa may kapuslanan. Nagsermon usab siya sa 37 si Jesus. Kay unsa ang gihatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? Unsa may ibaylo? Ang answer, wala. Wala ikabaylo. Bisag unsa pa himong bisag daghang pa kay kwarta kayo, bisan og adto pa kag simbahan kada adlaw, kada oras. Wala ikabaylo ana. Wala ni mapalit, dili nimo bagsakan. Inshallah, walay mabaylo sa imong kalag. So, ang importante niya, espirituhanon. Kay bisan unsa ang igahatag sa usa ka tawo nga ibaylo sa kalag, kay unsa ang igahatag sa usa ka tawo nga ibaylo sa kalag, sa iyang kalag, wala. Bisag ikaw karon ang unsa may imong i-answer? Kung mangutana, unsa may importante sa imong kinabuhi? Ang drugs ba? Ang liquor? Mao ba na yung pinaka-importante? Mao ba na imong ibaylo? 38. So, kay bisan kinsa nga magkaulaw kanako og sa akong mga pulong dinhi ni sa kaliwatan nga mananapaw og makasasala, ang anak sa tawo magakaulaw usab kaniya. Si Jesus usab kung maulaw ka sa atong Ginoong Hesukristo, kung maulaw ka nga mosulti sa ubang mga tawo, may tungod sa atong Ginoong Hesukristo, may tungod kung unsay nahimo ni Jesus sa imong kinabuhi, maulaw ka, ingon siya, ako usab kamong ikaulaw. O ang anak sa tawo nga magakaulaw usab kaniya. Kung moanhin na siya nga sa himaya sa iyang amahan kauban sa balaan nga mga manulunda, yun siya pag-ani niya pagbalik, ilimod ikaulaw kaniya. So dako kaayo ning statement, dako kaayo ning sermon
sa atong Ginoong Hesukristo. And then muadto kita sa kapitulo 9 na. Kay sumpay man kini sa kapitulo 9. Sumato ta sa kapitulo 9, mga 37 ka minuto na atong pagtudulo. Di lang ta magdugay. Versikulo 9, ang pagkausab sa panagway ni Hesus. Unya, miingon siya sa versikulo 1. Timanay kini. So, it's still the same people. Pareha gyapon mga tao ang naminaw, mga tao o mga disipulo. Miingon siya, timanay kini. Pipila kaninyo dinhi dili mamatay. Katong naminaw, mga disipulo usab, hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gamhanang paghari sa Dios. Unsa may buot ipasabot ni Hesus? Buot ba ning ipasabot nga kini sila dili mga matay? Mingon siya, samtang makita nila ang pag-abot sa gamhanang paghari sa Dios. So, importante kay ng pulong. Ang pagkausab sa panagway ni Hesus. And then, nahuman na tong iyang sermon. Pagkaunom kaadlaw, adunay may tabo. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Hesus si Pedro, si Santiago, o si Juan. Ngadto sa usa ka taas nga bukid, diin didto walay laing tawo gawas kanila. So si Hesus, daghang mga tao nga misalig mituo kaniya nga misunod. Ang 12 ka disipulo usab misunod kaniya. Suod niya, apan sa 12 ka disipulo adunay 3 nga suod kaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Kini sila si Pedro, si Santiago, James, si Santiago ug si Juan. Gidala niya sa bukid didto. Ang uban gibilin lang niya. Wala ko kahibalong ngano apan gibilin niya. So unsa may nahitabo dito sa bukid? Og samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway. Nausab ang panagway ni Hesus. Ang iyang bisti misanag sa hilabihang kaputi nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. So, gikan sa lawas ni Hesus, didto ang sinina niya miputi kaayo. Wala ta kabalo og unsay klase ni apan miingon kini mga disipulo si Marcos, bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. So grabe gyud kaayo ang pagkabalhin sa atong Ginoong Hesukristo. Kay balo ba mo sa original nga lingwahe nga gigamit niini? Ang lingwahe pareha ni siya og kanang alibangbang, gwapo kay alibangbang, pero usa ni siya na alibangbang. Di na siya sa kukun, mura ni siya og ulod dito sa kukun. Og sa pagguwa na niya, nahimo na siyang alibangbang gwapo kayo. So mauni ang original nga lingwahe ang gigamit. Ang gigamit dinhi sa writer. Nga unsay sulod ni Hesus, miguwa na gyud, nakita nila ang gipakita nila ang kaputi kaayo. Bisan ang sinina niya puti nga bisan dinhi sa kalibutan mo isulti nila nga wala nila makita. Dili ba mahinumduman ninyo sa dihang gihatag sa Ginoo ang commandment dito sa Bukid Sinai, dili makita ni Moises ang Dios nga Amahan. So pasibling ingon siguro niini nga naglisod siguro sila paglantaw sa pagkabalhin
Sa lawas ni Jesus ang ilang paglantaw. Mao ni giingon sa English, transfiguration, nabalhin siya. Unya nakita sa tulo katinunan si Elias, si Moises nga nakipagsulti kaniya. Kinsa maning mga tawhana? Kining mga tawhana pila na kagatos katuig nga namatay. Nganong si Elias man? Si Elias usa sa mga maayo kaayo mga nga propeta nga magtutudlo dito sa Israel. Siya ang nagrepresentar sa mga propeta. Si Moises didto gihatag ang napulo ka sugo ni Moises. So, nakita niya unsa may giistoryahan nila. Ang giistoryahan nila may tungod sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Gilantaw niya, gipakita ang ilang istorya, ang conversation nga si Jesus ihatag ang kinabuhi aron nga kita maluwas. Maunay ilang giistoryahan. O mayon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga aniya kita dinhi, maghimo kami og tulo ka payag-payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay isulti kay nangalisang man sila. Nahadlok sila. Verse 7. Unya diay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. O may dandungog sila sa tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak. Gikan sa panganod, kini ang Ginoong amahan nga Ginoo, miingon si Jesus ang pinangga niya nga anak. Miingon ang amahan, pamati kamo kaniya. Importante gingon sa Ginoong amahan, mamati kamo ni Jesus. Namati ba kita sa atong Ginoong Jesucristo? Maunay maayong pangutana karon. Namati ba kita sa iyang pulong nga ato lang makita sa Biblia? Kitanaw dayon sa mga tinunan ang mga palibot apan wala na sila makitang tawo, gawas lamang kang Hesus. Mao na gyud transfiguration. Tulo lang ka tawo nakakita. Sa naglugsong na sila sa bukid, gididaan sila ni Hesus sa pagpanugilon. Ingon si Hesus, ayaw ninyo gisulti. Hesus pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tawo, si Jesus, mabanhaw na. So ilan ning gihilom. Gituman nila ang iyang sugo apan naglibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon sa pagkabanhaw. Mga igsuon sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may inyong paglantaw ni Jesus. Kini si Marcos iyang gipakita kung kinsa ni Jesus. Iyang gipakita nga ang iyang pagkaginoo. Dili si Jesus, dili lang tao. Sa ilang nakita nila sa mga disipulo, ordinary siya mga tao. Aduna siya power. Pero kining Kapitulo 9 sa Transfiguration, sa pagkabalhin, nakita nila ang pagkaginoo ni Jesus. Mutuo, musalig ba mo sa atong Ginoong Jesucristo? Unay akong pangutana kaninyo karon. Hinaot po ta ang Ginoo magatudlo kanato. Magtudlo kanato nga kita musalig ug mutuo kaniya. So magampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat sa pulong nga imong gihatag kanamo karon. Daghang salamat nga among nahibaw-an nga
ikaw di ay ang Ginoo namo nga nagahatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinaot pa unta nga among masabtan kung unsay buot pasabot nga unsa may importante sa among kinabuhi. Aduna bay ibaylo sa among kinabuhi sa langit nun nga kinabuhi. Ginoo sa kalisod sa among kinabuhi karon. Hinaot po ta nga ikaw magauban kanamo. Magahatag kag kalipay. Nagaampo sa ako ni ining mga tao karon nga naminaw gatuon. Hinaot po ta nga ikaw magauban kanila, magahatag og espesyal nga kalipay, Lord. Peace of mind, kalinaw sa kinabuhi. Ginoo, ubani sila, himuha silang mga ehemplo dinha sa sulod. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.